kanang espirituhanong kabalhinan nga mahitabo sa pagaordinahan ang pagkahimo ni Padre Bobot nga pari hangtod sa kahangturan sumala sa hanay ni Melchizedek. Ang obispo magdaig ug magpasalamat sa tuburan sa katungganan ug sa tanang dignidad ug maghatag sa tanang kadungganan. Sanglit siya nasayod sa iyang kakulang sa pagkasayod sa katakos sa kandidato. Siya mosalig na lang sa grasya sa Dios kinsa makakita sa tanang kasing-kasing. Our help, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. You are the source of every honor and dignity, of all progress and stability. You watch over the growing family of man, by your gift of wisdom and your pattern of order. When you had appointed high priests to rule your people, you chose other men next to them in rank and dignity to be with them and to help them in their task. And so there grew up the ranks of priests and the offices of Levites.
established by sacred rites. In the desert you extended the spirit of Moses to 70 wise men, who helped him to rule the great company of his people. You shared among the sons of Aaron the fullness of their father's power, to provide worthy priests in sufficient number for the increasing rites of sacrifice and worship. With the same loving care you gave companions to your sons apostles to help in teaching the faith. They preached the gospel to the whole world. Lord, grant also to us as fellow workers, for we are weak and our need is greater. Almighty Father, grant to this servant of yours the dignity of the priesthood. Renew with him the spirit of holiness, as a co-worker with the order of bishops. May he be faithful to the ministry that he receives from you, Lord God, and be to others a model of right conduct. May he be faithful in working with the order of bishops, so that the words of the gospel may reach the ends of the earth, and the family of nations made one in Christ may become God's one holy people. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Ang pagsulob sa kasulya o istola, manglingkod paliho. Tagsa-tagsa kasapot, nagatimaan sa grasya sa sakramento o gahom sa pare. Ang kasulya o istola dalhon sa mga ginikanan ni Padre Bobot o gihatag ngadto sa obispo, o ang obispo ngadto sa bagong pare, ug iya kining dalhon ngadto sa iyang mga ginikanan aron ila kining isulob kaniya inubanan ni Padre Cora Ede de la Peña, o gipormang krus ibabaw sa dughan, nagatimaan sa dignidad o responsibilidad sa pagkapare.
sama sa nabatasan sa karaang testamento mahitungod sa pagdihog sa mga kamot gihalad na ngadto kang Kristo. Ang Amahan nagadihog sa atong Ginoong Jesucristo pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, hinaot unta nga si Jesucristo magpabilin uban kanimo aron ikaw mamahimong takos sa pagsanto sa Kristohanong katilingban sa paghalad sa sakripisyo sa Dios. Imong ginabuhat pagpakasanto sama sa mga tulumanon nga imong ginahimo ug himo ang panigingnan sa imong kinabuhi ang misteryo sa cross sa atong Ginoo. Ang paghatag sa pakigdait. Karon ihatag sa obispo ang timaan sa panagdait ngadto sa bagong pari ug siya usab mohatag nini ngadto sa mga kaparian.
ni kog mangigsoon pagampo kamaro ng ako inyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Amahan kan sa nganak nagbot sa paghugas sa mga til sa mga tinunan. Aron paghatag kanamo panigingnan. Dawatan nga amuyog kami ang mga gasa nga espirituhanon. Mapuno kami sa Espiritu sa pagpaubos o kakugi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Ang ayog matarong gayod, sibog makaluwas nga kami sa kanunayog sa tanang dapit. Nagapasalamat kanimo, Ginoo. Santos nga maan Diyos nga tunhayog makagagahom sa tanan. Kay kami tudlo sa imong bugtong anak nga labang pari sa bagog tunay nga kasaputan. Pinagi sa pagdiog sa Espiritu Santo. O tungod sa imong walay sukod nga kaayo. Mibot ikaw nga ngiyang bugtong pagkapari magpadayon din sa simbahan. Ang katawhang sinagopi ang gidayan-dayanan sa pagkaparing hari anon. Gawas nini tungod sa inigsong kaayo. Pinagi sa pagtapion sa mga kamot mipili siya og mga tao. Ngayang gipambit sa iyang pagkaalagad alang sa mga butang at Diyos nun. Kini sila sa ngalan ni Kristo nagabago sa sakripisyo sa katubsanan sa katawhan. Sila nagadalit sa imong mga anak sa bangkete sa Pasko. Ang imong lungsod ilang gibantayan diha sa gugma. Gipahimsog sa pulong o gibuhong sa mga sakramento. Ang ilang kinabuhi lang gihalad kanimog sa kaigsunan. Nang limbasog sila nga mahimong larawan ni Kristo maunong saksi sa pagtubag igugma. Tungod ni Ginoo, kami sa timos nga kalipay miduyog sa tanang mga angeles ug mga santos. Diya sa ilang pagdahi kaanihimo. Sining mga kasa,
aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, ikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas ni tugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga testamento, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tao. Salamat pasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Yang misteryo sa pagtuo. Namatay si Kristo, naman si Kristo, mubalik aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw, Hesus Kristo, nagalat kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip ngayan nga watubang mahalagad kanimo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Timuha nga mahingpit siya diha sa gugma uban ni Juan Paulo II sa mong Papa, ni Onesimo among obispo ug sa tanang mga pat. Hinumdumi usab ang among igsoon nga nangamatay, Mario Condrada, Agapito Gregorio, and Therese Klein, nga imong gipahalin ngadto sa laing kinabuhi sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanahon ta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among ubang mga igsoon nga nangamatay, malawmon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluhi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagara kanimo magkagagaong nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ibaya, hangtod sa kaangturan. Lugan nato sa atong manunupos. Among kahanan sa pangalangin, pagdayon ang iyong ngalan, umabot ka lang ang iyong ikarihan.
kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahilikay kami sa sala kanunay ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malawmon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo nagayong kasi mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda nga mong mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuto natagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagapuyog naghari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ta ang atong pag-inigsuonay. Palihog mong luhod. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo dako ako salamat kanimo. Oh
Glory be to the Father.